Ay, grabe, malasa ginako eh. Gibuwagan ko kong uyab. Tuig na sa kape na ning labay. Pero hantod karon matay, di ko kamupon eh. Ngano ka no? Unsa kay kuwang nako no? Para nako perpekto ko. No? Ang kagwapo sus, nananagot ang kagwapo gyud. Sus, ang kamatso, akong abs, tibuok pod. Pero matay. Ano kato kung uyab sa una iyam jud kong gibiyaan? Tagsar kay kakita siya ning naong nga gwapo kayo. Ah. Sus, baon lang. Pero sige lang kay basin niyang mag-abot sa ang among daan ba? Magtagbo ang among Sana daan. all. Mag-abot maginang isda og ang luwag kami pagka. Pero mag-abot ni. Ako jud siguro nga ako jud ang mabalikan jud ba? Ha. Adto ko sa unahan. Patay, tinga oy. Naram di akong ex. Ha, patay. Kanhi. Basig mao na higayon ba nga magkabalik na jud mi. Agoy. Kuwan, basta panahon. Ay, nataningan man sa nga. Kuwan. No. Pamigod jud ko kaita po ning wa tay uyab oy, wa tay kagakos-gakos. Pakigagos-gagos dira ko dira. Pamilya lagi ka. Ay, sus, usa ra ka tuig ang kuan gud nga nakabuwag ta na unsa. Ay, ko ina nakalimot ta. Mo siguro nakalimot na no tungod sa akong kagwapo. Ang sasakto kinumdum na ko. Ikaw din na, Bert. Ay, sa. Ay, ay. Kagwapo man ka. Oy, Ako ka ni magkabalik. gwapo gyud. Kanang ning ari lagi ko ba kay ang ato gining naudlot nga kagapon kasi pag pwede pang ipadayon. Sana all. Ikaw is magskutag kagahapon pa. Pa ito to tong nangagi sa bitaw no. Oy, nga naman sa to nga nakabuwag man sa taato. Siguro di pa jud panahon nga kita pero karon nga nag-abot ta. Ha, mo nag-ingon nga kita na gyud ha. Pero hantod karon no, adili na ko makalimtan nimo ang kanang bang mangistorya ka ba tamis kay ka mangistorya madad bisan kinsa babae makadungog madad jud nimo. Di, mo ganing. Akabin mo no. Sudso sa katuig, bantay ako wa jud ko ka-move on dayon. Parehas aw inon ako naka-move on ko pero susa sa katuig wa pa ko sa kauya pag lain sad. Ako gani kay Saud sa pagkabuwag na to no. Wa jud ko mangitag lain Di totoo yan. kay kibaw ko nga magbalik ra gyud ta. Gani mo nga magtag-an. Ako mao ko na mao wala ko ning uyab kay siyempre mura kong kanang ning tagam gani. Ano? Mura ko ning bati kong tagam ba nakaana ko nga ah way way ayo ang mga laki mo nasusok nang nahuna jud. Sa ato ba? Nitagam ni kanako. Ning tagam jud ko nimo. Wa man kay ang nitagaman kay ako. Kung ako'y mahigugma, di ko kamao mag dubli-dubli di gyud ang ako stick to one. Wala mo ko'y pagduda anak iba mo kung stick to one ka, honest ka, sweet, Sana all. mapinanggaon pero naa lang siya diferensya. Wa man ko diferensya ko no. Kibaw ka sakto ko sa pangutok, sakto ko sa pangisip. Wa Sakto na sa, sakto sa kagapuhon. Nga sakto mo sa lawas. Yes, of Pero course kulang sa na. height. Ma, ma, ba ko ning Pero si kuwag hype pero ang paghigugma hisgutan di jud kuwang sobra pa. sobra sobra. Mo imo nga akong gugma na nimo sobra jud kayo. Okay, ba jud ko ana pero di ka lang lagi jud ko ganahan nga makigbalik pa nimo oy. Nga di makaganahan. Ay basta na lagi kay kuwang naa kay diferensya. Kuwang diferensya. Ay sus, siguro ka nang ingon nga pagkuwang. Ako na insaktoon. Bisag kung saon di jud nimo insakto jud. Kuwang jud bisag kung saon. Sus, unsa ka nagkuha no? Kan kuha na lang oy kanang diha na lang ka oy kay dili di ko gusto nga maglaom ka sawa basta usa ra ako kasulti dili na jud mahitabong magbalik patang duha. Agoy. Sige. Sige. Diha na ka ha. Sige. Diha na ka sige ari na ko ha, ari na ko. Wait. Let me go. Nganong di man jud ka nako? Hong dili ko nimo kay gamay kag patukin. Paita ka mo ko patuti. Mao na hindi siya ganahan ako. Agoy.